Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, sa dili pa mahitabo kining mga butanga, dakpon kamo og lutoson, taralon kamo ngadto sa mga sinaguga og bilangguon, og dadon kamo atubangan sa mga hari og sa mga punuan tungod kanako. Mao unya kini ang higayon nga makasangyaw kamo sa maayong balita. Sa dili pa kini mahitabo, usaha ang inyong hunahuna nga dili kamo mabalaka kung unsaon ninyo pagpanalipod sa inyong kaugalingon. Kay hatagan kamog igsusulti og kaalam nga walay usa sa inyong mga kaaway nga makatubag o makapanghimakak. Budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan og mga igsuon, ingon man sa inyong mga paryente og mga higala og patyo nila ang pipila kaninyo. Magdumot kaninyo ang tanan tungod kanako, apan walay bisan usa kabuhok sa inyong ulo nga mawala. Pabilin kamo nga malig-on kay niining paagiha maluwas kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, ang atong Ginoo nagpakita nga naay mga tao nga nakabuntog sa kadtong gitawag nilag dautan sa kadtong sa tonggi tawag nila din hiog nakadaog sila batok sa kabuntog sa mananap katong beast. Ang kining mananap mao kini ang yawa ngani sa kalibutan. Unya ang makabuntog ani kadturang kamaong muantos niya musugot lang og lutoson og patyon. Muna nga si Jesus atong Ebanghelyo niingon, lutoson mo, dumtan mo sa tanan, apan pabilin lang mong maligon, kamo musugot mo patyon? Dili? Dili. Awa na, pildi na mo siya wa. Musugot mo og musugot mo og musugot mo og sakiton, musugot mo og butang-butangan, sugot dili musgag tubag. Usahay di gita oh, dili usahay kadaghanan gyud di gita kahimo ngano man na amanggod tagyo'y natural nga gitawag na to o self-preservation sa in English. Kanabang panalipdan ginato atong kaugalingon. Muna nga niingon si Kristo diri, hangyoon ta mo, ayaw mo, kabalaka, kunon sao ninyo pagpanalipod ang inyong kaugalingon. Mauni ang hangyo sa Ginoo. Kaya kita o manalipod ta sa atong kaugalingon, imbis nga makuanta, makabuntog ta si yawa, madala ta si yawa. Kay ang gamiton gud sa yawa nato is destruction of ourselves. Ang atong kaugalingon ba iyang gubun? Nya kung manalipod ka sa imong kaugalingon, ang resulta, makasala ta. Muna, wagi ibilin niya sa kalibutan, gubun gud niya tanan. Sama na karon nga igo anang gubat. Guba, mga balay, mga kinabuhi, guba, kaning linog, kanini ang mga flash floods, kaning mga landslides, guba yun, mga yuta,
nga usahay makigpatay tanang yuta, pero kausara na siya ilang slide, wana gubana mga balay, igihan kita sa atong balay, mga kural, usalang kalinog, ana, wana, lusno na na. Anang imong kinabuhi, igihan kay kanas tanan, di jud ka kabiya, o di jud ka kahatag, nga, kanang walay pagpangayog bayad, kay unsa na, mag-unsa na lang ko, ah, kausara ka mabangga, wana, patay na. Di ba? Muna, kining atong lawas, kining mga butang atong makita, maoni, atakihon sa yawa. Nya kung manalipod ganita, makuha ta niya. Kay masuko naman ta. Anang litag, di ka manghatag. Ah, masuko ka atong mangawat. Nya di rabatagubon nga yawa gyud mismo may muguba ba? Ang gamiton sa yawa, ang iyasang mga hinanib, ang iyang mga sakop. Kana bang mga taong giyawaan? Gilingian ay mong tupad. Tanawa kuno ang naong giyawaan ba? Wa? Wa yawa eh? Nagtuo ka nga ang yawa, kanang naisungay, kanang naang, kanang sigak ig mata, kanang wagayo, batik ig naong, dili oy. Sa tinudanay, ang yawa mo'y kinanindutan. Kana ding mga yawa nga mo'y motodlo na to, unsaon pagpakulors buhok, pagkiskis kilay, pagdinhi, pasiksi-siksi. Kana mga yawan on manggunagod. Nya, unsa may gibuhatan na, giguba. Giguba. Giguba ang colors buhok, giguba ang naong, giguba ang kilay. Usahay magpa, unsa na, magpa-injection para mga guba. Usahay magpalaygit, magpa-opera. Gipangguba, aron lang munindot, tanaon. Muna'y gitawag sa, ang salaan na gitawag o vanity. Vanity, baka ng vain. Muna siya. Kanabitang ang imo na yung panindoton, kanada yung mga nindot kaya na, para sa mga laki, hasta gani mga babae, kana mga tato-tato, nahapit talaga yung tanan, mga lawas, na puno na yung mga tato, perting tato, kay nindot ko no tanaon. Pero actually, giguba, giguba ang panit. Di ba? Kanang, kanang imong panit, giguba. Mauna ang yawa, dili na bati. Dinis kalibutan, kinanindotan nagnaong ang yawa. Bihay may inyong nindutan, kanang balay nga gamay kaayo o kanang balay nga dako kaayo, nga dako kaayo hawanan, ana. Hay may inyong ganahan, ana. O mga ambisyon kanang dako yung hawanan, dako yun inyong nataran, diha, niya, komportable kaayo, kana, yawan on ba, ana? Muna, ang gusto yun sa Ginoo, simple. Muna, dito ganin na tao ang Ginoo sa pasungan, kita, ganahan kita, nga naagintay, sa nangan, ana, kanang, sa nang pa-kids-package, maternity, kanang, kana bang mo, mga anak ka ba, nga package na daan, ana, no, ganahan kita, ana, kanag yung pahimutang, gid ba, pahimutang, uy, si Kristo tanawa, giunsa niya pagbuntog ang yawa, dito ra siya na taos pasungan, nagtubo si atong balay sa Nazaret, gamay nga balay, igo ra yung masood ang tao, ang iyang papa, panday, ang iyang mama, housewife, wa siya ka-eskwila. Anong the simplest way of life? Unya, pag-abot na sa panahon, nga nanudlo siya siya mga apostoles, nagtigong siya mga tao, gipabiya po niya ang tanan sa ilang mga balay o sa ilang kaptangan. Galakaw na lang sila. Nga wa nagyoy, gitawag na to o dagko nga mga possessions, baka nang gipangkuptan nga mga kwarta o guban pa. Nga naman, kinimanggong mga kalibutanong butang apil na ni atong lawas maulagi ni atakihon sa yawa niya kung nahigugmata ni makasa dayunta. Oh, ang samang sa'yo makaguba sa mga bana kana mga nindot dihag mga legs ana nindot niya kusog ay mo tiks-tiks no ana kay bati naman ang ilang asawa so kanto mo ay mo nindot niya ang samang sa'yo makaguba sa pare. Magkuyog niyo ang mga banang mga buangon ana to mo sa niya mong tanaw-tanawon ana wana guba na niya pun anda yon sa kwarta kwarta na may dagkong kwarta niya kanang naa mga lami-lami sa kalibutan dagko managasto mangurakot korupsyon mo naroon kusog ang korupsyon aron ma-maintain ang comfort o ang pleasures in life
mag-corruption. So, sin after another. Siging pakasala. Muna, unsaon pagbuntog? Antos. Sunda ang Ginoo. Mabita na ka nang atong gipropagate karon nga si Bishop Chupilo Kamomot. Ang iyag yung number one nga kaniganing prinsipyos kinabuhi, ang tanan ihatag. Ang tanan gyud ihatag. Pagkamatay gud niya, matod pang anhing Cardinal Vidal ni sulti, nga gisulti sa naron nga ilam nang siradan ang kwarto sa namatay nga pari kay aron dili kuanon niya ang musodra dito mga authority sa simbahan, obispo o kanang iyang team. Pagsud na kuno nila dito kay ilan ang tanawon og unsay mga butang atua sa kwarto ni Bishop Chupilo Kamomot, wa gyud kunoy, wa gi arang-arang og naon. Nangita sila og kana igsusulob niya nga kanang kasak, kanang iyabang sutana ba, pulos gyud mga gisiun, wa gyoy nahibilin katarong nga kuan ang pinakatarong ra gyud katong iyang gisulob ang nahibilin, pulos gyud mga kanang wa gyud ba motong gadali-dali in taon siya pakuha sa iyang sutana diri sa palasyo aron ikailis dito sa namatay nga obispo si kuan Bishop Chupilo Kamomot. Nga naman, hastang iyang sing-sing, hastang iyang cross dinhi, ipangprinda aron ihatag sa mga kabos. Hasta gukuno iyang mga kurtina nga bago kanang idonate niya, kurtina, mahalin man na, ibaligya aron ihatag sa mga kabos. Natuman giniya ang giingon ni Kristo, kung gusto ka makasulod og langit, ibaligya ang tanan og ang halin, ihatag ngadtos mga kabos. Nya, musunod taan eh. Bishop Chupilo Kamomot. Ganahan mo musunod. O ganahan mong musunod, dali kay mahurot ning atong slat. Ganoan, ibaligya ng inyo mga kortina diha, kanang inyo mga cellphone, pamaligya ka ng mga TV, nya, ipalit na yung slat. O, di, hurot na yun eh. Ganoan, kabus din na pader. Oo, ang parukya na to karun, kabus man, di man katukod. Dili makatukod sa iyang kumbinto nga nindot-nindot nga magamit hangtod sa sunod pang mga daghang katuigan. Kay wap amantay kwarta. Pero pasalamat lang ko kay ang atong halin gahapon sa Dobbs as of yesterday niabot na og 12,185. Oh, 12,000 na. Hapit na nimo 15. 2,800 na lang kaslats ang kuwang para mo 15,000. Nga muna na yung signal nga pwede na tamo sugod o tukod sa atong kumbinto. Hutda din ninyo karon. Malit lamutanan og slat, ugma, ako rabang birthday ugma, wana. Daghan kay na malit karon nga, Padir, ako na yung birthday gift ni mo. Nalipay ko kay murag 2,000 na kapin. Ang mga 10,000 man to, so mga 2,000 na sad kapin ang inyong birthday gift nako. Niya ako ra sa ning i-gift nganhi sa simbahan. So pun inalanig laing laing mga 3,000 lang no, gikan karon sus mahalina tag 3,000 koto weekend nindota ga no. Mo ginay inyong birthday gift nako. Koto pa ning ako pamaligya og birthday gift para sa akong birthday kon makaabot ko ugma hangtod pa ni sa November 30. Kana i-consider na nako nga inyo pa ng birthday gift nako para ni sa simbahan. Ako lang yung ipasangil akong birthday para natay rason ba? O siyempre, inyo sa kong lipayon, mo man ay kalipay nako o hibaw sa ko makalipay na sa Ginoo, pero wa na diris akong bulsa masod ha, na aragin na din sa simbahan. Moragin na akong ikagarantiya. Ay, dili gina siya musod sa kong bulsa ang inyong gipalit bisan ka ng birthday gifts ninyo pulos gina padong sa atong slots. Gahapon ga karon pa ko na uli mga 2 days ko nga nag silent nga reflection pero ga silent ko pero tuwa pag iniadto nako eh, Pader, di ay gitawagan ko sa front desk ba sa akong giistaran nga lugar. Di ay nangita ni mo, Father,
imong arion ko akong anhaon nganos kang gasamok-samok maninako din hingtawhana ni pag-abot nako dito sa Padre sorry kayo dito kos imong parokya niya ingon man nga nagkuan kuno ka nagsilent kuno ka og retreat ako lang jud kang giari Padre kung ano man siya mo palit lagi kog slat Padre nako pilas kay paliton ani pero ang iya to igagaw mo ini palit ni palit siya og 50 ka slats di ba ang ayan sang gawason na eh pagtan-aw ron ako sa atong bangko dili ni pagkumparar ha sa nagdonate actually kamong tanang ni palit kanang pulos gina nindot o gidak-on ang gidak-on ana pulos gina nindot sa Ginoo pero panghisgotan lang ni nato sang nasa mga makaingon sa taba nga dili normal sad nga ipalit karon na inipalit nato og 55 kaslats nasa inipalit og 240 kaslats nasa inipalit og 100 kaslats karon lang ba pagmasiyar nako sa kong birthday o di dako-dako na ni di ba kaingon ko unsa man ni sila ako ba hinungdan siguro jud kong dili ang hinungdan ang ilang gugma sa simbahan nahimo lang kong gamayng rason para murabag kung sa pusil pa ni murar kong firing pin ba ganang muana ra ba o niya ang gugma gid sa simbahan ang ilang kasing-kasing puno sa paghigugma so congratulations ninyong tanang na malit kay inyong gipakita ang inyong gugma dili lang dinhi kung dili sa tanang simbahan nasa ni palit og usa ka slat in siya Padre ako ning gipalit usa ka slat kay naa sa koy lima ka simbahan nga ako sanggi hatagan ako laning bahin-bahinon Padre ha nako sus kadako na ana in siya gamay radyo kay ni Father pero ako laning ibahin-bahin nga naa sa koy pamilyang giatiman sa tom siya sa abroad ana so kamong ingon ani ba gugma ni sa pagpanghatag ugmao ni ang makabuntog sa tentasyon din his kalibutan. Kanabang tigom yun, tigom, tigom. Biyaan rin na itong tanan. Inighusay nas Ginoo at tutasok doon sa atong pagpaambit nining mga butang din his kalibutan. Mauna, nga matod pa diris atong tubag sa salmo, dako o katingalahan ang tanan mong mga buhat Ginoong Dios na gamhanan. Nganong dako man kaayo o katingalahan tungod kay di ta makatugkad nganong nga ang Ginoo nga tag-iya sa tanan ni puyo sa kakabos nagpakamatay para nato aron ta maluwas di ta katugkad ana nga ang Dios nga way kamatayon miagi og kamatayon aron lang tang mga dunay kamatayon mahatagan og kinabuhing way katapusan purting dakua ana nga misteryo pero usara gyud tubag tungod kay nahigugma nato ang Dios og nangayo sad siya nga ang ato sang gugma ato sang ihatag ngadto niya.